Mga kaigsuunan, maayong gabi, kaniyong tanan, anayaw sa kita sa tuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang atoa karong Ebanghelyo ato kining pagkutluon gikan sa kasaulugan sa Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoo nga gitawag sa don og World Communication Sunday. Ang Ebanghelyo, pagkakutluon sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 16 ngadto sa 20. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo, himayaon ikaw o Ginoo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus og miingon kanila, "Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Ug himuha sila nga ako ang mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O ginomdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, sa ako nang gikaingon sa introduction, ugma pohon sa baduman ron, ugma pohon mao ang Domingo sa pagsaka sa Dios balik ngadto sa iyang amahan o pagsaka sa langit. The story and the solemnity of the ascension. Nahinumdum ko, naka-apil ko og pilgrimage sa Holy Land. And then, gidala mi sa usa ka lugar nga ginaingon, dinhi mikayab si Kristo ngadto sa langit. Narahig gamay mura og matawag natong structure and igsoon nimo ngadto nga doon na kay nga inighangad nimo makita nimo ang panganon. Nindot sad kayo kay na may buslot sa tumoy na ginaingon, this is where Jesus ascended into heaven. Ako ning gisaysay kay apil ni sa itinerary sa moang pilgrimage. Ang pilgrimage sa Holy Land is a pilgrimage of faith. Faith, pagtuo. So, gisubay yun, diin si Kristo, matawag na ito, nag-antos dito sa Gethsemane, anto naabot sa Holy Sepulchre, nga dito po sa itong giingon, Dolorous, matawag nag-Station of the Cross mi, nga giingon dito si Kristo, na gimo sa iyang kasakit. No? Nga, naabot mi ngadto sa matawag na ito o itong giingon, the place of the ascension. Ang pagsaka, symbolically speaking, ang pagsaka ni Kristo sa langit is part of our journey. Is part of our faith. Apil sa panaw sa itong pagtuo.
Nanindot sa kaayo ang istorya. So, na hinumdum ko sa sharing sa usapod nako kakaubang pari sa matawag nato sa moang mga parokya kay every Monday mag-Bible sharing man gyud mi for the gospel of for the next gospel. Nya, nindot sa to ang gi-share sa kauban akong pari. Nga mingon siya, gikan sa pagkabanhaw o ngadto sa pagsaka ni Kristo sa langit, 40 ka adlaw ginaingon. Although ang 40 ka adlaw that is very symbolic sa biblical language. Pero this is a journey of formation matod pa niya. So in this journey of formation, daghan kayo mga appearances si Kristo. Nagpakita siya. Nga ginaingon ug batot pa. Bisan kon ang mga tinun-an nakaila ni Kristo, pero sa pagpakita ni Kristo sa iyang pagkabanhaw, wala sila kaila ni Kristo, dili ba? Usa siya kamulto, abi og kauban is kanang mataw dumuduong lang nga mikuyog sa panaw, the story of Emmaus. Hantod nga makaila sila. Ningon nagduha-duha man gani ang mga apostoles nga mga tinun-an pa. Samot na tingali ito, dili mga tinun-an ni Kristo. Mauna, sulod sa 40 kaadlaw nga si Kristo nagpakita, mikuyog sa mga tinun-an, yan yung giklaro na ma-identify yun sa mga tinun-an nga siya ni, ako ni, ang nabanhaw. Hangtod nga sulod sa 40 kaadlaw nga iya it's a mura formation ba? Nga after 40 days mo na ito, misaka siya balik sa iyang amahan ngadto sa langit. But of course, matod pa sa ebanghelyo o sa lain nga ebanghelyo, iyang gihangyo ang iyang amahan nga ipadala ang manlalaban ang Espiritu Santo. So, pagsaka niya ngadto balik sa iyang amahan, daghan ang nagtan-aw, dili pud tanan ang mituo kaniya. Apan iya lang yung gisiguro na ang mga tinun-an niya 101% convinced na nabanhaw siya. O gikan kanila, sila na ang may paambit, sila na ang nagsangyaw, sila na ang nagpasabot sa pagkabanhaw. Di ako'y bisita nga nangutanas, tinuod, Father, nga midaghan kuno karon ang numbers sa mga Katoliko akong gitubag. Tinuod na statistical data sa 2025 o 2025-2026 statistical data nga ang population sa Katoliko mi-increase, miabot na kita karon 1.4 billions. So instead of 1.3, 1.2 karon 1.4. So ang mensahe sa pagkabanhaw wala di ay kalimti. Buhi. Ang mensahe sa pagkabanhaw ni Kristo mikuyanap sa tibuok kalibutan. Nya nasabtan bisag dili tanan ang nakasabot. 1.4 billion Catholics matod pa sa statistical data. Mauna nga
Ang gihimo di ay ni Kristo sulod sa 40 kaadlaw nga pagpakig-uban, pagpakita ngadto sa mga apostoles. Dako og dakog katabang sa gituo og sa evangelization, sa pagsangyaw sa maayong balita. Kay daghan man ang nakasabot, daghan man ang midawat, mikuyanap man sa tibuok kalibutan sa ato pa buhi. Mao na nga niini di ay pod nga pagsaka ni Kristo sa langit. Dili ba ang incarnation moingon natagaan siya og lawas sa tao. Kay natawo ang Ginoo. Natagaan imitubo ang bata di lamang sa lawas sa tasad sa kinahanglan. Namidako gipatay sa krus ang iyang lawas. Pagkabanhaw, has ang iyang lawas gibanhaw apil. Mao na gitawag na glorified body. Lahi na ang iyang lawas after the resurrection. Sa in English pa, glorified, so mahimayaon. Diyos nun. Nga, ang pagsaka mo mingon, mao ang pagdala sa iyang lawas nga nabanaw, nga glorified, ngadto sa gingarihan sa Dios nga mao ang langit. So, ang iyaha nga lawas nga nabanhaw, nagitawag na to glorified, nadala pod ngadto sa langit, dili ba? It's also a great challenge to all of us. Giabli ni Kristo ang langit para ang atua nga kinabuhi dinhi sa kalibutan makasulod ngadto, makapuyo ngadto, makauban sa Dios sa langit. Mao bitaw na sa ato ang naghisgot man tag katisismo, ang atong katisismo mingon na may partial judgment, final judgment, dili ba? So, in a very simple explanation, ang final judgment mingon na ang lawas ug ang kalag mag-abot og balik. And then, hukman sa ato pa, pareha sa mahal nga berhen karon. Ang lawas ug kalag misulod sa langit. Pero ang lawas nga kinahanglan mo undergo og perfection, of course. Mao nang gitawag sa kang Kristo glorified body. So this is also a great symbol na kini di ang pagsaka ni Kristo sa langit. It should also be our kanabang muhatag ka natong paglaom, muhatag natong giya, muhatag ka natong assurance nga kini di ay kinabuhi nato sa kalibutan. Dili lang di ay ni anhirakotob. There is life after this life as our catechism is concerned. A life after this life is what we are dreaming of. The life after this life is what we are longing and desiring. Dili ba? Kinsa kayo mga langit. Ya kanindot ka ha, no? Na moingon nga inigabot sa paghukom sa lawas o kalag sa tao nga hiniusa ang lawas o kalag makasulod sa langit. And the best example ni ini sa ako nang gikaingon sa atong katisismo, mao ang mahal nga beren. Assumption. Kung doon ay ascension kan Kristo, ang assumption sa moingon, lawas o kalag gipasaka. Dili misaka, gipasaka by the power of God. Gipasaka ngadto sa langit. So, mga igsuon, nindot kaayo ang ato ang mapamalandungan usab sa matawag natong pagsaka ni Kristo
sa langit. So, iyang gisilad-an, iyang gitapos, ang iyang gitawag og mga apparitions, appearances, pagpakita, pakig-uban sa iyahang nabanhaw nga lawas sa mga tinun-an. Kay mibalik na siya. Mao ni nga kung atoa pong tagaan og gamay application sa ato pong kinabuhi, dugang na application sa ato ang kinabuhi. Kana bang dunagyoy ganti nga madawat ang tao kung duna siya'y mga maayong binuhatan. Maabli gid ay ang langit basta naa ang mga maayong buhat. Tinuod yun ang giingon ni Kristo. Mag-udako kaninyo, mag-andam kog mga lawak para kaninyo. Balikon ko kamo, dalhon ko kamo ngadto sa gingharian sa balay sa akong amahan. Tinuod yun. Mao ni nga manghinaot kita nga kining pagsaulog nato karon sa kapistahan sa pagsaka ni Kristo sa langit, dili unta ta mawad-an sa paglaom nga kita gibiyaan sa Dios. No. Kundili usa ka pagtuo nga moingon, pwede na nga kita mupanaw uban sa grasya sa Dios nga ato ang nadawat ikan kang Kristo. Mao ni nga niining atong panaw dinhi sa kalibutan, dili na mohunog tutok kang Kristo nga misaka sa langit. Aron mahinumdum ta nga dunay langit. Niining atong panaw sa kalibutan, dili ta mupiyong sa atong mga mata aron dili ta masaad ug unya mo mahinumduman kita kanunay nga ang langit giablihan ni Kristo para kanato. Dili ba? So ani lang sa kutob mga kaigsuonan, no? Nya magkita na pud tayo unya sa sunod sa Sabado. Pero sa dili pa nato ni tapuson, mayo sad tingali nga ato pong iampo ang ato mga kaigsuonan nga mga masakiton, dili ba? Amo lang itong amahan, panalangini ang among mga igsuon nga mga masakiton, ayo kanunay ang ilang tagsa-tagsa ka mga balatian. Kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So ani lang kukutob, sa akong nagikaingon, magkita na po ta sa sunod nga Sabado. Alas 6 sa gabi sa toang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo nga atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin.